Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tingwa sa administrasyon ni Mayor Pride Henry Teves nga mapalapnag ug masayran sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga proyekto, aktibidades ug mga programa, gituyo pagmugna ang Bayawan City Press Corps aron mosaysay sa tanang lakaw sa atong mayor ug uban pang mga opisyales. Ang mosunod mao ang mga kalihukan nga gipaygayon sa atong dakbayan. Sa miaging Hulyo 19, 2016, usa ka dokumento ang gi-issue sa Department of Health nga may kalambigitan sa pagtukod og usa ka hospital ning dakbayan. Miabot na gayud ang importanteng papeles nga gipaabot sa atong mayor Pride Henry Teves og Allied Care Expert or ACE Medical Group nga mao ang permit to construct nga pinirmahan ni Attorney Nicolas Lutero, ang director sa Department of Health, Health Facilities and Services Regulatory Bureau. Ang maong permit nagsaysay og naghatag og katungdanan sa LGU Bayawan sa pagsugod sa pagtrabaho sa bagong 2-story Level 2 hospital nga may kapasidad nga 100 beds nga uyon lamang sa tema o kondisyon nga gilatag sa Department of Health. Ang maong hospital aduna kini OPD, Surgical Service Rooms, Obstetrical Service Rooms, Neonatal Intensive Care Unit, Ancillary Service Rooms. Kalabot na dinhi ang CT scan, MRI, mammograph and ultrasonography services. Ang maong hospital maugayod ang usa sa mga dakong handom sa atong mayor ug mga opisyales para sa mga lumulupyo sa bayawan. Agosto 6, 2016, nahimong mamumulong si Konsehal Peter Paul Renacia, Chairman sa Sangguniang Panglusod Committee on Education ug Chairman usab sa LGU Scholarship Committee ato sa gipaygayong LGU Scholarship Orientation ug Oath-taking Ceremony sa mga bagong opisyales sa Scholar Organization didto sa City Gymnasium ning Dakbayan. Sa maong programa gipadayag ngadto sa 214 ka mga LGU scholars lakip sa mga nitambong nga mga ginikanan ang mga patakaran ug balaod aron mapadayon ang maong scholarship. Mitambong usab sa maong kalihukan sila Dr. Eduardo Vasquez, diin iyang gisaysay ang standards nga pagasundon isip estudyante sa Negros Oriental State University. Si Albert Sarsuelo diin mihatag og testimonya isip usa ka scholar nga nakabenepisyo sa maong programa ug ang mga opisyales sa LGU Scholarship Committee na sila Nick Elemia, Efren Tuisa ug Jude Cabangal. Agosto 8, 2016, formal nga gilansar ang Outpatient Drug Rehabilitation Program didto sa Bayawan National High School Gymnasium ning Dakbayan. Gipangunahan ang maong programa ni Honorable Arnie Teves, Congressman sa ikatulong distrito ning probinsya sa Negros Oriental, sa kooperasyon sa lokal nga pangagamhanan nga gipanguluhan ni Mayor Pride Henry Teves ug sa hanay sa mga kapulisan. Namugna ang maong programa aron ma-rehabilitate ang mga drug surrenderies nga natala og nahunong nagayod ang kalihukan sa ginadili nga droga dinhi sa Dakbayan. Sa maong programa nipirma ang mga drug surrenderies sa ilang mga panumpa og panaad nga dili nagayod musagamak sa maong bisyo og gisumiter nila ang ilang kaugalingon sa pagsuporta sa gobyerno batok sa ilegal nga droga. Nitambong usab sa maong okasyon ang mga konsehales ug sila gipanguluhan ni Vice Mayor Ismael Pempo Martinez ug uban pang mga kawani sa Dakbayan. Agosto 11, 2016, nibisita sa opisina ni Mayor Pride Henry Teves ang pundok sa Rotary Club of Tulong uban sa mga dinapit nga mga bisita. Gipadayag sa mga miyembro sa Rotary ang ilang katuyuan ang pagserbisyo sa katawhan pinaagi sa pagkooperar sa mga programa o proyekto o galing tagaan sa tahas andam silang makigtimbayayo sa lokal nga pangagamhanan alang sa kalambuan sa Dakbayan. Sa maong higayon gipadayag ni Mayor Pride Henry Teves ang mga pipila ka giplanuhang proyekto ilabi na sa pag-improbar sa turismo sa Dakbayan ngadto sa mga bisita ug andam gayud budawat ug mosuporta ilalom sa iyang administrasyon sa mga kooperasyon sa mga nagkalain-laing sektor aron makabot ang gidamgong kalambuan sa Dakbayan.